Ka-journey, ayo escape ha. Kung ang sistema naara sa imong ulo, dili na sistema, memorya ra na. Og ang problema sa memorya, kapoy, sayop, o kalimot pirmi. Familiar ka ni ka-journey? Kabalo ka unsay buhaton, musunod ang staff kung naa ka. Pero kung wala ka, gubot. Ngano? Kay ikaw ra ang nakahibalo sa sistema. Ka-journey, paminawan ni ha, kung ikaw ra ang system, dili ka makascale. Systems don't start fancy, they start written. Jim Rohn would say, success is a few simple disciplines practiced every day. Dili kinahanglan laptop, software o mahal nga tools. Notebook, pwede na kayo. Ang importante, masulat, masabtan, masunod. Documentation, dili complication. Daghan owner mahadlok mo document kay abi nila lisod, dugay og pang corporate ra. Pero ang tinuod, documentation maoy clarity. Kung klaro ang sulat, klaro ang buhat, klaro ang responsibilidad, klaro pod ang desisyon. Paminawan niha, same ra ni sa pag-journal sa imong life. Sa imong ginabuhat adlaw-adlaw, kung nag-journal ka, ma-track nimo imong progress, makita nimo asa ka na sayop. Kabalo ka, asa ka mo adjust sunod. Kay naka-learn ka, kay nakasulat man. Dili tungod kay perfecto ka, kundi tungod kay kabalo ka unsay buhaton sunod. Mao ni ang system sa negosyo. Kung wala kay gisulat, gaze ra ka, balik-balik ang sayop o hinay kayo ang progress. Pero kung documented ang system, klaro unsay nahitabo, klaro unsay sayop, klaro pod unsay dapat iayo. Kay nakita man nimo, naka-journal man ka, nakabalo man ka. Ka-journey, same sa ako ha. Gina-leverage na ko ang mga available tools karon para mahimong mas productive ug mas dali ang trabaho. Dili ni para mahimong tapulan, para ni malikayan ang burnout ug sayop. Pananglitan, AI, trade ni ron. Pero tool ni siya, dili duaan. Og mao po ni ang akong ginagamit. Wa mo kabantay? Kung mo comment mo og specific nga keyword, automatic mo chat akong page. Ngano? Kay na ako'y trigger keyword o prompt nga gisit up na ako daan. Even sa pag-reply sa comments, dili na tanan manual. Gina-system na ako gamit ang AI para pas-pas ang reply, pareho ang quality, dili ko pirmi mag-atubang sa screen. Ka-journey, kung ikaw pirmi manual sa tanan, dali ka mo surrender, dali ka masayop, og taas kayo ang rest. Pero kung gamit ka og tools, mas daghan kag mahuman, mas klaro ang proseso, mas hapsay ang huna-huna. Ang AI, dili mo ili sa imong utok, mo multiply ra siya sa imong klaro nga system. Ka-journey, mao ni ang documentation nga dapat mahibaw-an nimo. 1. Start with what you do every day. Ayaw sugdi sa tanang butang. Sugdi sa adlaw-adlaw. Pananglitan, unsaon pag-open, unsaon pag-close, unsaon pagdawat og order, og unsaon pagdawat og kwarta. Isulat lang. Step 1, step 2, step 3. Ayaw perfecto ha. Clarity first dapat. 2. 1 page per process. Rule ni ka-journey. Usa ka proseso, mao'y usa ka page. Example, sa opening process, step 1, ablik suga. Step 2, check stock. Step 3, ihap cash. Step 4, record sa notebook. Simple o klaro kayo. Bisan kinsa makasunod. 3, write as if bago pa ang mubasa. Ayaw isulat, kabalo na sila. Kundi isulat, buhatan ni, ayaw buhatan ni. Inaana unta. Kung masabtan sa bago, masunod sa tanan. 4, turn it into a checklist. Humani mo isulat ang steps, himuha siya og checklist para dili makalimot. Pareho pirmi og dili depende sa memorya lang. Checklist mao'y disiplina without stress. 5. Test it without you. Ingna ang staff, sunda lang ni nga page. Kung mudagan, system na. Kung dili, ayuha ang sulat, dili ang staff. Na ako'y nailhan nga negosyo, owner, pirmi naa.
pero pirmi kapoy o pirmi stress. Pero pagbutang nila og notebook system, nigamay ang pangutana, nigamay ang sayop, nigamay ang stress. Sometimes ka journey, ang solusyon wala sa software, naa sa papel. Remember ka journey, if it's not written, it's not a system. Ka journey, ayaw hulatang mudako ang negosyo, una ka mag-system. Mag-system una. Unya, mulungtad og mudako ang negosyo. Notebook ra gani pwede na. Ang importante, masulat o masunod. Ka-journey, follow this page. Share ni sa ka-journey nga pirmi wala mo grow kay wala ga journal o ga document sa ilang ginabuhat. Comment system kung ready ka mo level up. Sunod episode ugma risk management. Ngano ang lig-on nga negosyo andam sa problema og dili mahadlok ani. Ka-journey, system builder ka, dili firefighter. Padayon ta, push yourself. Kaya kung dili ka mo push sa imong kagalingon, kinsa man di ay. Trabaho ta. Kay bawal ta madre. Og iyo kalimot, pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you, journey.